in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga residente nga nagpuyo daplin sa suba ug mga bakilid nga yuta giabisuhang mangandam karong panahon na sabsating ulan. Lalaki nasunugag balay atol sa iyang birthday. Pabalay gitukod alang sa mga pamilyang walay kapuy-an sa Coronadal City. Sa detalye sa ato mga balita, giabisuhan sa Provincial Risk Reduction and Management Office ang tanang residente sa North Cotabato nga nagpuyo daplin sa suba ug mga bakilid nga magbinantayon sa posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta labi na karong panahon sa ting-ulan. Kini labi pa kay gikonsidera nga hazard prone areas ang halos tanang munisipyo sa probinsya. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Daplin sa Bulatukan River sa Makilala, North Cotabato, nagpuyo ang pamilya ni Stephen Kevin Marban kung asa kasagaran nilang masinati ang pagbaha. Busa kada panahon sa ting-ulan, labi na kung mudako na ang tubig sa suba. Gapaniguro na silang daan sa pagbakwit paingon sa luwas nga lugar. Hasol man kini kanila, apan wa sila'y mahimo, sanglit wa man sila'y laing kapadulngan. Pagtanaw na mo sa travel sa tubig, automatic mo siya, mga 10 seconds o 20 seconds, itaas mang tubig. Tapos so kami, wala pa may permiro ni Kuan, siyempre tubig pa man ang travel. Then mga 20 to 25 minutes, dala naman siya o Kuan, mga kahoy tapos bato bitaw. So siyempre kami, nakulbaan mi, ang mga ibuhat, dire mi naisaka sa elevated area. Matod sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung PDRRMO, lakip sa siyam ka mga munisipyo sa North Cotabato ang makilala nga bahaunon. Apan, pinakaapektado sa baha ang kapin 20,000 ka mga residente sa lungsod sa Pikit sa North Cotabato ug kasikbit nga mga probinsya sa Sultan Kudarat ug Maguindanao. Tungod sa Ligwasan Mars nga gikonsiderang Mindanao River Basin sa habagatang bahin sa Mindanao. Naglaom ang tulo ka probensya nga matabangan sila nini nga problema sa nasudnong panggamhanan. Usually ang pinakadako yun nga areas nga maapektuhan kining Pikit. No, maski walay ulan diri sa tua, kung may ulan sa diri sa Bukidnon nga part, tungod kay ang dako nga suba kaning Pulangi River kini. Mo ni siya gikan sa Bukidnon Region 10. Kung mag-ulan diri maski walay ulan diri sa tua, diri siya hulog sa Ligwasan Mars. Mo gid ang pinaka problema nato sa Pikit, no, kay ang drainage manggod sa tubig padulong sa Cotabato City dugay tungod kay ang Ligwasan Mars puno na siya og water lily, silted na pod but pasabot ang mga lupa nga gikan sa ibabaw dire na anod nga diri na deposit. Sumala sa Department of Public Works and Highways kung DPWH, nagpadayon ang ilang ginahimong solusyon sama na lang sa konstruksyon sa flood control sa mga suba. Actually, natin mga meron tayong mga projects intended for the mitigation ng mga effect ng flooding. Pero sa sa amin pa lang sa district, meron kaming mga equipment na nakaposisyon na rin. Especially, hindi lang kasi baha ang problema natin pag umulan, maraming mga road slip. So yung mga equipment namin, though napakakunti, kulang, naka-preposition na yan sila. Then sa mga waterways natin, rivers, major rivers natin like itong Malasila, Bulatukan, yan kasi yung mga malalakas, no, Kabakan River. May mga projects tayo na ongoing na una-una is construction ng mga yung protection for the para ma-protect yung mga banks niya.
Then meron din tayong mga activities like yung mga mga desilting. Gawa sa pagbaha, napulo sab ka mga munisipyo o sa kasyudad ang sagad maapektuhan sa pagdahili sa yuta. Busa, giabisuhan ng mga residente niini nga kanunay magbantay o maminaw sa abiso sa ahensya sa gobyerno sama sa Pag-asa o DRRMC sa ilang lugar. Bago pa mahitabo ang mga kining nga pagdaot sa panahon, adto na may ipagawas ang Pag-asa nga mga advisory unless kung biglaan yun siya. Sugod sa karong Oktubre hantod sa bulan sa Marso sa sunod nga tuig, adto na kitay ma-experience nga La Nina. So karon pa lang daan or in fact 2 months ago nagsugod na ta og disseminate sa mga advisories. Lakip na dinhi ang unom ka mga rescue boats, high angle rescue, 2 ka rescue vehicle ug 2 ka ambulansya. Nakaandam sab ang 40 ka rescuers o galing dunay emerhensiya sama sa baha ug pagdahili sa yuta. Orlando Dundon Dinoy, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Gilantaw nga labo-labo ang eleksyon sa Lanao del Sur kay siyam ka mga aspiring candidate pagka-gobernador ang magpapili sa probinsya. Usa sa mga iladong ngalan sa politika ang incumbent governor nga si Mamintal Adjong Jr. Sa siyam ka mga kandidato na ay bagong nangambisyon kay buot nilang tubagon ang problema sa kapitos sa mga tao sa probinsya. Usa na niini si Davao Deputy Mayor sa Maranao nga si Gapor Randy Usman. Naasab sila Mansawi Mimbalawag, Amero din Sarangani, Kamar Banukag Jr., Haber Didaagon, Alim Ibrahim, Ansari Muangko ug Hamza Mulya. 7 usab ka mga aspiring Vice Governor ang magpapili karong umaabot nga Mayo 9, 2022 local ug national elections sa Lanao del Sur. Tungod sa kapitos sa panahon hatod sa pandemya, nag-iyahag diskarte karon ang mga residente sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur aron dunay dugang kitaon. Higayon usab alang nila ang mga okasyon sama na lang sa kalag-kalag. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Kay day off man kagahapon ni Ramel Amante, isip Civil Security Unit sa lokal nga gobyerno sa Bansalan, Davao del Sur. May sideline una siyang panghinlo sa karaang sementeryo sa lungsod. Matud sa 44 anyos, nga usa ka padre di pamilya, kinahanglan niyang mangraket aron madungagan ang iyang mapalit na konsumo sa iyang pamilya karong padayon nilang nasinati ang krisis nga hatod sa pandemya. Amo ning limpyuhan sir kay order sa amo ang manager nga si Ma'am Ivy Kapa diri sa local economic enterprise 300 ang adlaw. Kumbati sab og panglimpyo sa sementeryo ang 23 anyos nga si RJ Razonable, samtang wala pay nangontrata nga magpapanday kaniya. Dili po kay permi pod kay naapod mi kuno dito sa balay pod sa kung hayop na ko dito. Malit out po ko dire kay nadlaw man mi. Dungag na ko sa akong pan sa akong pamilya pod nga mabuhi pod akong pamilya kay crisis kita kuno sa pandemic. Taud-taud na nga gipaundang sa LGU ang pagpalubong sa 3 ka hektarya nga karaang sementeryo. Sanglit duna na may 2 ka hektaryang luna karon nga gihimong lubnganan. Apan sumala sa caretaker sa sementeryo, kada tuig gyapon nila kini nga gipalimpyuhan, ilabi pa nga daghang minatay ang wala maduaw sa ilang pamilya tungod sa pandemya. Sa bagong sementeryo, dunay ginapatuman nga balaod ang LGU. Kung asa, 5 ka tuig lang mamahimong magpabilin sa lubnganan ang mga minatay dinhi o kinahanglang magbayad na og tinuig nga 120 pesos. Moabot na og 5 years, so nagaanhiman ang mga tagtungod. So sila ang nagapahabwa, nag-schedule me. Ginabutang po dito sa bonnets na po tayo gitawag og bonneches. So dito po sila ginabutang, so 5 years gihapon ang ilahang kontrata, pero renewable na siya. Renew lang sila dito. So, ang yearly nila na sila 120 per year. Kung pakya sa paghatag og tinuig nga bayad ang tagtungod sa mga minatay, ang LGU na ang magpakalot sa lubnganan ug sila na say magpabutang sa mga bukog sa namatay ilalom sa Dakong Cruz
nga naara gihapon sulod sa bagong sementeryo. Plano karon sa lokal nga gobyerno dinhi sa Bansalan, Davao del Sur nga dungagan pa og 40 ka block ang 2 ka hektaryang luna dinhi sa bagong sementeryo tungod sa nagkataas nga populasyon ug nagkadaghan sab ang nangamatay tungod sa COVID-19. Gawas sa mga gapasuhol sa pagpanglimpyo sa mga samang, daghang residente sab karon ang mangrakit sa pagpamaligya kandila ug mga bulak sulod man og gawas sa mga sementeryo. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Pamilya sa duha ka mga trabahante nga gipamusil sa Coronadal City na nawagan og hustisya. Og mga kanhi rebelde nakadawat og hinabang gikan sa gobyerno. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Persons of interest ang kapulisan kabahin sa pagpusil patay sa usa ka babaeng trabahante sa usa ka homeowners association sa Coronadal City, South Cotabato ug pagkaangol sa usa pa ka kauban niini. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Hustisya ang singgit sa pamilya ni Hisosa Lorenzo human kini gipusil patay niadtong Martes, Oktubre 19, sulod mismo sa opisina sa Marble Homeowners Association Incorporated nga nahimutang sa Purok Garcia, Barangay Rotonda, Coronadal City. Si Lorenzo, 45 anyos, usa ka trabahante sa opisina sa Marble Homeowners Association Incorporated. Dead on the spot si Lorenzo, samtang naangol ang iyang kauban nga Sir Ernie Ramirez nga residente sa Barangay GPS sa Naisgutang Lungsod. Migawas sa Coronadal City PNP nga dunay duha ka lalaki nga misulod sa opisina o nagpakaron ingnon nga nangita og lote og kalit na lang nga namusil. Sumala ni Mart Hendrik Lorenzo, anak ni Hisosa, dugay-dugay na nga nanarbaho iyang mama sa asosasyon ug wala sila'y nahibaw-an nga nakaaway niini kay dali kining maduulan sa mga miyembro. Wala sila'y namatikdan nga dunay problema ang ilang inahan ug limpyo ang cellphone niini. Walay naghulga ug dili maayong mensahe sa iyang phone. Wala naman sir, kasi tinignan ko yung message niya sa messenger pati sa phone niya. Wala naman ako nakitang may siya kalaban or anything. Ang mga nakakita, misaysay sa kapulisan nga kalit ug paspas kaayo ang panghitabo ug daling mipasutoy sa ilang motor ang mga suspect pagkahuman sa insidente. Ngayon sir, ongoing pa yung natin, yung pagkalap ng mga mga ebidensya, witnesses, kung possible witness para ma-identify yung suspect.
May mga person of interest na tayo na sinusundan. Matod ni Police Master Sergeant Sotelo, personal nga bangi ilang gilantaw nga usa sa mga motibo sa krimen. Nakakita ang mga pulis og 7 ka basiyo gikan sa 9mm nga armas dito sa crime scene. Nang hinaot ang pamilya nga makabot na nilang hustisya, una pa man ilubong si Lorenzo sa Oktubre 30. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Patay ang usa ka pulis human gipusil sa wala mailhing armado niadtong Martes sa hapon sa Purok Summer, Barangay Bara sa Tacurong City. Giila sa Tacurong City Police Station ang biktima nga si Police Executive Master Sergeant Agosto Ligasan Braganza, 53 anyos, nga na-assign sa Tacurong PNP. Naigo sa tangkugo ang pulis hinungdan sa iyang kamatayon. Migawa sa investigasyon nga gihashasan pa ang pulis o gisikwat ang iyang sling bag, baril ug mga gamit sa U-box sa iyang motorsiklo. Na-recover sa crime scene ang 2 ka basyo sa bala sa punto kalibre 45 nga pistola. Misibat ang mga armado sakay sa motorsiklo. Ginasubay pa sa mga pulis ang motibo sa krimen. Nahulog sa pangpang sa Curvada, Barangay Badas, Mati City, Davao Oriental ang usa ka kotse nga nadiskubrihan sa mga residente kaganihang buntag Oktubre 22, 2021. Girespondihan dayon sa CDRRMO personnel, public safety team ug kapulisan ang lugar human nadawat ang report ug pag-abot sa lugar nakita nila ang sakyanan pipila ka metros ang gilawmon sa pangpang gikan sa kalsada apan wala na ang driver sa kotse. Sa pagkisusi sa mga otoridad, nasayran nga nakasakay di ay og laing sakyanan ang driver sa kotse nga usa ka babay ug nagpa-check up sa ospital. Wala na nagpaila ang babaeng driver og nasayran nga ang iyang igsuon di ay ang nagdala sa ospital. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Ug daw sa sunog ang usa ka balay sa lungsod sa Makilala, Cotabato dihang nalimtan og palong sa tagbalay ang gisindihan ni kandila sa kwarto atol sa iyang adlaw nga natawhan. Ani ang report ni Lizel Banga. Gilamoy sa dakong kalayo ang balay ni Alan Salario sa Purok 2, Barangay Batasan, Makilala North, Cotabato. Atol sa iyang adlaw natawhan kagahapon sa buntag, Oktubre 21. Matod sa Bureau of Fire Protection, nabiya ang kandila ang hinungdan sa pag-ulbo sa kalayo. Birthday mo daw niya tapos nagsindi siya kandila dito siyang kwarto. Tapos pag human niya og sindi kandila, nagato siya sa iyahang karinderya, same lang po sa ilang balay. Tapos at katong panahon nga nansa sa iyang karinderya, nalimtan na iyang kandila, nakakita siya sa kalayo, dako na ang kalayo dito sa ilang kwarto. Tungod gama sa light materials ang balay, paspas kini nga gilamoy sa kalayo. Gani bugtong appliance nga refrigerator lang ang nasalbar sa tagbalay. Gibana-banang mukabat sa kapin 400,000 pesos ang structural damage sa sunog. Kini na ang ikalima nga insidente sa sunog sa lungsod sukad bulan sa Enero ning tuig. Subling pahimangno sa BFP, dili biyaan ang unsa mang gisindihan sama sa kandila og abuhan kung dunay lakaw aron dili malikay sa samang insidente. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.
Nakadawat og 1.7 million pesos ang 86 ka mga kanhi rebelde sa San Fernando ug Kitaw-Taw, Bukidnon isip livelihood settlement grant sa gobyerno. Matag usa ka kanhi rebelde nakadawat og 20,000 pesos nga gidunol sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Nagpasalamat si Lieutenant Colonel Donald Gafford, ang commanding officer sa 89 IB, sa gipakitang interes sa mga kanhi rebelde nga mosuporta na sa gobyerno. Na-enroll na sab sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kung ICLIP ang mga kanhi rebelde alang sa dugang hinabang. Gipasalig sa 103rd Brigade sa Philippine Army ngadto sa mga kanhi rebelde ang mga hinabang sa gobyerno nga seryoso nilang matagamtaman. Dulaan duha ka gatos ka mga balay ang tukuron sa National Housing Authority kon NHA og lokal nga gobyerno sa Coronadal City, South Cotabato alang sa mga pamilya nga walay kaugalingong kapuy-an. Ani ang report ni Eugene Hinutan. 170 ka mga row house ang gisugdan og tukod sa National Housing Authority didto sa Barangay New Pangasinan, Coronadal City, South Cotabato. Ang Coronadal City Vile Housing Project Phase 1 gipunduhan sa NHA og 50 million pesos ubos sa Resettlement Assistance Program sa NHA ug katunga niini ang bayaran sa lokal nga panggamhanan sa Coronadal sa sulod sa 7 ka tuig nga walay tubo. Samtang laing 20 million pesos ang gihatag alang sa Land and Site Development. Usa ka memorandum of agreement ang gipirmahan tali sa NHA ug LGU Coronadal kabahin sa proyekto. Gihimo ang groundbreaking ceremony niadtong Oktubre 21, 2021 atol sa unang selebrasyon sa Soc Sargent Housing and Human Settlement Summit. Nagpasalamat si Coronadal City Mayor Attorney Eliordo Ojena sa NHA ug Department of Housing kay nahatagan sila og oportunidad nga makahimo og pabalay alang sa informal settlers sa ilang lungsod. Niadtong 2017 pa giduso sa Coronadal City ang ilang proposal ug kagahapon nahatagan na kini og katumanan. Prioridad nga hatagan og pabalay ang mga pamilyang namuyo kilid sa Bulok River aron malikay na usab sila sa mga kalamidad sama sa pagbaha kumutaas ang tubig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Og mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Ug Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 64 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!